Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Hain naman ang imong relo. Um, ah, akong giprinda ganina. Sorry, wa ko'y kwarta nga magamit gud. Lukaton to na ako basta makakwarta ko. Maabda na lang sa rimati pero dili pa to nimo malukat. Ako lang kong tiguman. Hay na lang. Palitan na lang niya tagkaglain. Ha? Pero, mahalon man to. Hanugon kayo. Dali ra kay to ilisan. Ayan na lang katugon na Pero, maning kamot ko. Nga ako tong... May nanawag ni mo. Balik na sa sud. Duganda, Una na. kuwaton lati ka. Una na gani. Kapuya, uy. Ay ko pa sigig agad na ako, good. Iyahay mo tagtiil. Ka, Magsigig kag sandig na ako sa tanang butang. Unsaon naman lang kung wa na ko uban ninyo. Mag-unsa man mo, ha? Dave? mamatay ko kung mawa ka na ako, Amy. Apos, mamatay ka gyud kung mawa na ko nimo. Tanawa. Nawa na hinon ang ring. Mihunong na hinoon. Unsaon naman lang kung importante itong maong tawag. Unsaon man sa pagpasabot na ako ron sa akong amo, ha? Sorry. Dili na ko intensyon nga... Di ba sa ka makasabot? Kaya wa man ka makasuway nga nakatrabaho ka og dakong kumpanya. Kada trabaho nga tarong. Kay kutob ra makas pagpamanday. Alsa og mga bugat sa merkado, sikad. Mora man imo nahibaw-an. Manawa kay kalibutan kung unsa ka importante ang tawag nga akong madawat. Sorry. Sige. Muna lang ko balik sa nimo tangan ni Inday Ilin. Biyan sa taka. Oh, shit. Shit. Nasingkahan ako siya. Shit, yun. Ano kalit masamisakang akong dugo eh. Nahiubos sa kato si Dave. Ay, siya man sabkod. Kulit kaayo. Nasingkahan na yun ako siya. Dili ka tumayo ang ako gipuhat. Napasakitan akong istorya si Dave. Apaso na ko siya sa sud. Ako siyang paulian. Unahon ko ng pagtubag ni George. Hello, babe. Wa ka mo tubag kay ganina sa kong tawag. Huwag ko makabantay. Nahibilin sa kong bag ang akong cellphone. Sorry. Oh, Nanawagsap ko ni mo kaganina. Yeah. I was in a meeting. Mao di ay. So, are you coming home na? Wa pa. Oh, da ka pa sa probinsya ang ito ding orasa? Yes. Og paingon ako sa condominium ngay mong giistaran. Kung ka pa diha, si kinsa nga ko ikauban karon dito sa akong pag-abot. Sorry, pero... Should I bring another woman to be with me then? George, unsa ko na? Di ka musugot? Of course, dili. Sige sa pambuanga mo sugot nga magdakag laing babay o lain mong uyab sa ilang gipuy-an, ha? Then come back now. And I mean now, Emmy. Ni ako sa ospital sa akong... niya sa ospital ang ako pag umangkon. Maglisod ko sa pagpiya. Mangita mangod siya na ako. Dili mo kaon kung dili ako ang muhungit niya. May nalanggani kay naabot ko kaganina. Mapagi pagkaon. So, mamatay og sayo ka ng bata, kung mao. Josh! Mobiya ka na diha, uban nila, di ba? Kay anhi ka na mo puyo, uban ako. Josh, may mapangatagan una ko ni mong higayon nga ikauban ako ang akong pag-umangkon. Karon lang, please. Are you a doctor? Dili.
Pero, Dili. Then, wa kay ikatabang diha sa iyang kaimtang. Mag-transfer ko kwarta sa mga account. Bindi silang kwarta. O balik diri karon dayon. Josh, si Dudong Manggod, mangita lagi siya na ako. Og na... Hello? Hello, Josh? Babe? Napapakisapikas linya? Josh? Wala sab siya sa pikas linya. Iyan na sa kong ipaungan. Shit. Saan man ako inikaroon? Notification? Kisod lang tinood niya ang akong account. Saan ko man inikaroon? Saan man ako sa pagpasabot sila si Dave nga kinahanglan ko mubiha pagbalik karon paingon sa syudad. Ug si Inday. Saan naman lang ko makita siya na ako. Ay, naglipog na hinong ko sa ngayon ako buhaton na. Naglipog na ko. Nahinanok na si Dailin. O niya si nanay. Nagkukdong sa iyang tungod. May nang untag. Dili ni mangita rong bataas sa iyang inahan kung magkamata na. Gisapot ba to? Stress ka siguro siya sa bago niyang trabaho karon. Dako mong siya karang ko. Ga. Oh. Ga. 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 Sorry. Wala ko tuyo ang akong gibuhaan nga mga pongka kanina. Ay, na-stress mo lang ko sa akong trabaho, good. Grabe ka pressure. Stricto ko kayo ning amuha, good, eh. Nagkabawag lang iyang ilong. Bawog og ilong? Upaw pag yun. Dako pa jigtiyan. Di ay. Kaluoy sa imong amo. O sa kalibutan nga imo na siyang gisaway. Da, kalakot mo kong tawahan na, good. Stricto kayo. Lima man na kadalihok niya. Manghita na ko. Gihi mo na kong katabang. Maunta, sekretary man ko niya. Sinunsan mali isugo niya na ako, eh. Luya ko nimo. Kapoy ka na hinon kayo. Gani. Hastang ipanugon siyang asawa niya bisan unsay ni pauli niya, ako pa'y papalton. Na, nasubraan na lagi, makalagot kaayo. Oh, kung gikapoy na ka, undang. Ansa? Udili ko eh. Kung maundang ko, asa mo ko mangita trabaho nga parehas ini kada ko usweldo ha? Wapay labot sa mga bonus. Ug may daghan pang incentives. Ug bisan hinugo kayo siya. Kugihan man sa kayo siya manghatag og bisan unsa. Ug sa matag sugo sab niya nako, basta gawas na sa opisina, iya makumbayran. Og ang iya magong asawa, ganahan kay nako. Mao nga ka katong plano nako sa una ba nga sa syudad na ko mustay. May nayon na to ha. Mag-ulian na lang ko dinhi kun Sabado ug Domingo. Unsa? Kano sa? Karon. Sugod karon, adto na ko sa syudad. Karon? Nga sa ato ba? Mo balik ka na sa syudad karon? Mabitaw na akong giingon sa kong amo. Ingon ko ba nga, ugma na lang unta ko kay magbantay pa ko sa akong anak. Pero wag yun masugot, uy. Gipadad na ninong kong kwarta, aron may ibilin ko ninyo. Kay may sayo ko naming lakaw ugma. Unya, si Inday. Ikaw na pasapot niya, Pi. Please. Nga na bitaw, nag-withdraw na ko kaganina. May ATM sa may labi ba? Diyan na ni mo, oh. Pero, Amy, Please, Dave. Sabtag ko. May nang danon kayo na ako kining maong trabaho aga. Dili ko gusto mataktak sa trabaho. Bisan pa man ko na. Lagot lagi ko anak kong amo lagi. Ga. may mahimo ba ko? Sa
Salamat ka. Hinapaunta nga ikauban ka na namo og dugay sa sunod. May gayon. Nga mauli ka ba namo? Promise. Mamawi ko next time. Promise. Aba? Saan mo pagbalik sa siyudad ron? Nga wala magay kasakyan. Nag-book na ko og akong kasakyan. Akong gipa-waiting sa gawas. Unsa? Naikog bitaw ko, pero sige na lang. Ako na siya gipasabot nga, bayran ako siya sa iyahang pagpaabot na ako. Ba nga, sige na, ato na ko ha. Ihatod taga sa gawas. Sakay na ko ha. Gimingaw na minimo. Gimingaw na ko nimo ka. Ako sab. Pero, sorry ha. Magpaabot mi siyang pagbalik. Oga, sa sunod semana, mupauli ko. Magdako og daghang grocery. Ug unya, manuroy ta. Kanang dili na ta mapalaw ba? I-off unya nako akong cellphone anay gayuna. Aron wa nay amo nga bodistorbo nako. Promise? Promise. Na, ni ana sabay na nang wag na sab. Kakulit gyud uy. Ga adto na ko ha. Musakay na ko. Amping, Salamat. Tubago na nako. Sakay na ko ha. I love you. Oh. Wala sa ko nito pagka. Ibiya na iyang gisakyan. O wala siya muli pagbalik sa pintana. Imi. Ganong gipati na ako nga hinay-hinay na nalayo ang imong pagpati di rin ako. Hinapaunta nga dili ang imong trabaho ang makapalayo sa imong pagbati diri namo nga imong pamilya. Hinaot pa unta. Pero ang siya ako mahimo. Aron mas pilion minimo si Inday. Imo ka ng pangandoy. Mahimo ba din namong kailog sa imong pagmahal o panahon ang imong pagkabuot sa imong pangandoy, Amy? Hinaot pa unta. Nga inigabot sa higayon nga kinahanglan ka ng mamili. Kami ang imong pilion, Amy. Kami nga imong pamilya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!